Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Bulahang adlaw sa atong Ginoo mga igsuon og maayong pagpanaw nining bag-ong bulan sa Oktubre. Anya na kita sa ikakawhaan og unom nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Og niini nga Domingo gipasidunggan sa simbahan ang atong mga kaigsuonang babay kansang kinabuhi gihalad alang sa misyon. Busa gitawag kini nga Domingo nga adlaw sa misyon para relihiyosa or Mission Day for Religious. Ang atong mga pagbasa karon nagpakita kanato ang atong kaluwasan gasa sa Dios nga nagkinahanglan sa gawasnong pag-uyo niini gikan sa tagsa-tagsa kanato. Mao kini ang gihulagway ni Jesus mahitungod sa sambingay sa duha ka anak nga lalaki. Dinhi nining Santos nga misa, magduyog kita sa pagpasalamat sa gasa sa kaluwasan nga atong nadawat ug salain pang mga grasya nga giandam ug gitagana kanato sulod nining bulan sa Oktubre, ang bulan sa atong balaang inahan, ang Birhen sa Rosario. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa. Sa imong
Kaluyanon ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Salamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, tungkol sa imo, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kahitasan. Kristo, Tugtong anak sa amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, inagawag kang sasala sa kalibutan, kaluy kami, ikaw nagalingkod sa tulo, sa amahan, kawata kang among himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kahitasan, kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, kay ikaw lamang ang nabing halangdon, O Jesucristo. Ubad sa Espiritu Santo, himaya sa Diyos Ama. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Amahan, nagapakita ikaw sa imong gahom nga walay katapusan diha sa imong pagkaluoy ug pagpasaylo. Padayuna ang paghukpong kanamo sa imong mga hatag sa gugma
ug hatagi tabangi kami pagkugi sa paglakat nganha sa kinabuhing tunhay nga imong gisaad ug sa pagdangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari ban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Muingon kamo, dili matarong ang paagi sa Ginoo. Pamati katawhan sa Israel. Dili ba matarong ang akong paagi? Dili ba ang inyo mang mga paagi, maoy dili matarong? Kung ang usa ka tawong matarong, mubiya sa iyang pagkamatarong, ug magpakasala siya, mamatay siya tungod niini. Kung ang usa ka tawong dautan, mubiya usab sa iyang pagkadautan, ug buhaton niya ang husto, ug matarong, maluwas siya. Tungod kay siya mibiya man sa tanan niyang sala, maluwas gayud siya. Ang pulong sa Ginoo. Hindumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. O Ginoo, ipaibalukan ako ang imong mga dalan. Tudloi ako sa imong mga agianan. Tultuli ako diha sa imong kamatuoran, ug tudloi ako. Kay ikaw ang Dios nga akong maluluwas. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Hinumdumi ang imong kaluoy, O Ginoo. Ug ang imong kaayo sukat pa sa karaan. Ang mga sala sa akong kabatanon, ug ang akong mga kahuyang, ayaw hinumdumi. Sa imong kaluoy, hinumdumi ako, tungod sa imong kaayo, O Ginoo. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Maayog matarong ang Ginoo. Sa ingon nini iyang gitudloan ang makasasala sa dalan. Iyang gitultulan ang mapaubsanon sa iyang dalan. Hinumdumi ang imong mga kaluoy, O Ginoo. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Pilipos. Nakapalig-on ba kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo?
Gilipay ba kamo sa iyang gugma? May pakighiusa ba kamo sa espiritu? May gugma ba kamo o kaluoy sa usag-usa? Kun mao kana, awhagon ko kamo, nga lipayon ako ninyo sa hingpit, pinaagi sa pagbaton sa samang katuyuan, ug hunahuna, ug sa samang gugma. Ayaw kamo pagbuhat, bisag unsa, gumikan sa hinakog nga tuyo, o sa walay hinungdan nga tinguha sa pagpanghambog, hinunua, pagpaubos kamo, sa wala gayoy paghuna-huna, nga kamo, mas maayo kaysa uban. Pag tinabangay kamo, og dili kay mauray inyong atimanon, ang tagsa-tagsan ninyo kakaayuhan. Angayng batunan ninyo, ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mana kaninyo manaw sa kanimo. Pagpasagikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon sa punuang mga pari ug sa mga kadagkuan sa lungsod. Karon, unsa may inyong huna-huna? Dihay tao nga may duha ka anak nga lalaki. Miadto siya sa magulang ug iyang giingnan. Dong, pagtrabaho karong adlaw didto sa parasan. Siya mitubag. Dili ko mo trabaho. Apan nausab ang iyang huna-huna ug miadto siya sa parasan. Unya ang amahan miadto sa manghud ug mao gihapon ang iyang giingon kaniya. O, moadto ako. Mitubag siya. Apan wala siya moadto. Kinsa man sa duha ang mituman sa buot ipabuhat sa amahan. Sila mitubag. Ang magulang. Unya si Jesus miingon, sultihan ko kamo nga ang mga kubrador sa buwis o ang mga daotang babay maguna pa kaninyo pagsulod sa gingharian sa Dios. Kay mianhi kaninyo si Juan nga magbubunyag, pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi, ug wala kamo mutuo kaniya. Apan ang mga kubrador sa buhis ug ang mga daotang babay mituo kaniya. Bisan gani kamo sa human ninyo makita kini, wala gihapon maghinulsol ni mutuo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maayong adlaw kaninyong tanan. Kabag-uhan. Ato kining makita, masinati, kabag-uhan. Una, diha sa pisikal.
naging mabag-o sa tua. Naiuban, especially sa mga medyo guwang-guwang na, no? Maabot na 40 ang pangidaron, inig tuy hadyod sa buntag, mukuto na ang mga mukuto. No? Ang mga buhok muputi na, ang mga ngipon moingon nang gusto ko nang bumitaw. Physical change. Nasay gitawag na tog emotional change. Kanang karon lipay kay katuod-tuod guol kaayo. Kay wa ka kabayad sa imong giutang kay imo mang nabayad sa lain. Daghan pa nga mga kabaguhan. Kining kabaguhan masinati na nato sa kalibutan. O nga karon mamalandong kita ni ining realidad sa kabaguhan. Diha sa ebanghelyo nakita nato ang panig-ingnan sa duha ka magsuon, duha ka lalaki. Ang una gisugo sa amahan, ingon siya nga dili pero nausab ni sanong hinuon. Ikaduha naay ningon nga okay moadto ko pero dayto wala di ay. Unsa man day magtukmod ta nato nga mobag-o kita? Mo gini pangutana ba magbag-o man gyud ta? Pero unsa may magtukmod unta nato nga magbag-o kita? Mga igsuon usa lang ang gipunting sa ato mga pagbasa. Gugma. Gugma unta ang hinungdan nga nung magbag-o kita. Diha sa ikaduhang pagbasa sa Pilipos, giasoy nga nagbag-o ang Ginoo, nagpakatawo siya sama kanato, pero wala gayo sala aron sa paghigugma kanato, pinaagi sa pagluwas kanato. Ug mao nay atong ehemplo nga atong sundon nga tungod sa paghigugma magbag-o kita. Ug nga unsaon man ang pangutana? Unsaon man nato nga magbag-o tinukmod sa gugma? Ang unang pagbasa, ug ang unang pagbasa, ang Salmo, ang ikaduhang pagbasa, ug ang Ebanghelyo, nagpunting ka nato sa duha ka buok hiyas. Una, kung kinahanglan ta o atong gipangandoy nga magbag-o kita tinukmod sa gugma, kinahanglan ta nga mahimong mapaubsanon. Ang tao nga di mapaubsanon, di kahibaw mo'y gugma. Kay, taas man og pride. Kung taas ganig pride gani, dili masinabtanon. Ang resulta, guliyang kagubot. Pero kung naa gani ang pagpaubos gani, maklaro kaayo ang paghigugma. Ug diha matukmod sa pagbag-o nga madasigon. Ikaduha, hiyas nga magtukmod kanato nga magbag-o diha sa mahigugmaon nga tanlag, mao ang pagka mapasalamaton. Ang Ginoo naluoy kanato sa ato mga kasaypanan, gipasaylo kita niya bisag dili ta worthy nga pasayloon. Pero kung mapasalamaton kita, grateful sa tanang mga nahitabo sa tua, diha mabag-o kita sa ato nga pagkinabuhi. Nindot man gud mga igsuon nga ang atong kabuguhan ba pinasikad gyud sa gugma because we have to face the reality nga di man ta perpekto. Pareha kita sa ikaduha nga moingon ta una nga anak, no? Hangyoon pero mobalibad, pero sa tanto-tanto musanong ra usab. Ngano man, nahigugma man. There is that particular element in love that is depicted niining panganay siguro nino, no? Mao ni ang kaning sakripisyo. Nakaibaw siya nga naa siguro siya yung mga trabahoon pa. No? Kung atong tao, napa siguro siya yung mga trabahoon, napa siya asikasuhon, pero gihangyo siya, ningon siyang dili. Pero, gitanaw niya, manggihuna-unaon siya. No? Tungod sa iyang kamapasalamaton, sa iyang amahan, tungod sa kapamaobsanon niya, mas nakita siya nga, uy, naay panginahanglan sa didto. Munang dinasig sa gugma, ningadto siya. Pero ikaduhang anak, muna medyo dili kaayo, maayo nga kabaguhan. Kaya bang paasahon lang nato ang mga tao? Char. Pero ang punto lang nga, di kay maayo na. Kadang kausaban nga, dire, sukwahi. Kadang ato lang ipanaad-panaad. Mo adto ko, akong sanungon, mubayad ko, may gugma ko. No? May gugma ko forever and ever. Pero dahil ito, di na maayo. No? So, sa atong pagpadayon ni Santos nga Misa, tuod,
Nindot kayo, makadasig kaayo nga moingon ta magbago ta tinukmod sa gugma. Pero nagi mga panahon nga madiscourage sad ta. Nasa mga panahon nga maluya ta. Nasa mga panahon nga makaingon kang dili na lang ko, no? Dili na lang. Pero sa ingani mga panahon na ang Ginoo aron nga mo hatag sa ato og kusog. Muna sa pagpadayon sa Santos nga misa, mag-ampo kita nga moingon ta Ginoo, nangandoy kami nga mamahimong mga sumusunod ni Kristo nga nagandoy og kabaguhan nga tinukmod gyud sa gugma. Ug aron mahimo kini namo, Ginoo, tigae kami sa grasya sa kamapaobsanon o kamapasalamaton. Amen. Atong baguhon karon ang atong pagtuo, nagatuwa ko sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugod ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug ginubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misakas sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Mag-ampo kita sa Dios atong Amahan nga nangandoy nga kita makaubaniya hangtod sa kahangturan. Sa matag pangamuyo kita moingon, Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Alang sa mga pangulo sa simbahan, si Francisco, atong Santo Papa, uban sa mga kaobispuhan sa tibuok kalibutan, nga magmasinugtanon sila kanunay sa kabubuton sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Alang sa mga pangulo sa kanasuran, nga likayan unta nila ang paggamit sa kusog o puwersa alang sa pagresolba sa mga konflikto, kundili mubalik hinuon sila sa pagdayalogo alang sa kalinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Alang sa atong gagmayng Kristohanong katilingban, nga unta mabatunan sa matag miyembro ni ini ang kinaiya ni Kristo sa iyang pagkamapausanon ug pagkamasinugtanon sa kabubuton sa Dios hangtod sa kamatayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Alang sa mga nahisalaag tang kaigsuunan, nga makaamgo unta sila sa kangilad sa sala, ug mubalik sa sabakan sa Amahan, aron makabaton sa kaluwasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo Kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Alang sa mga nangamatay ug sa atong tagsa-tagsa nga mga intensyon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami nga nangamuyo kanimo. Dios Amahan, ayaw itugot nga kami mahilayo kanimo pinaagi sa among mga sala. Himua kaming masinugtanon nga imong mga anak, sama gayod ni Kristo, among Ginoo. Amen. Take every sin, O Lord, my liberty.
igsoon, pagampo kamo aron nangako og inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibok iyang santos nga simbahan. O Dios sa kaluoy, dawata nga among mga halad o gimuwa kini nga tuburan, sa mga panalangin alangkan namo, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manakan ninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Salamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang gayong matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diya sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakigigala kanimo. Apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagisangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitaasan. Daygon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Santos gid ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikasog miatag ni ini nga to siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mo ang akong lawas, nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, miatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ulalang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron na mga salama pasaylo. Buhata kini,
aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan na nagtubos ka namo. Pinaagi sa iyong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua, nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco, among Papa, ni Jose, among Arsobispo, Midifilo Ruben, iyang mga kaabag nga obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Giyatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamito na mga pulong, nga gitudlo ka nato sa atong manunubos.
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug hayusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsoonay. Spirit. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos, maawa ka. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo, Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay pinito, panipagpulong na. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. As the deer panted forth, the waters of my soul longing after thee. You alone are my heart's desire, and I long to worship
magampo kita. O Ginoo, himuwa nga kining misa, din among gisangyaw ang kamatayon ni Kristo. Magdalawon ta kanamo sa kaluwasan, ug maghiusa namo tipon kaniya diya sa himaya sa langit. Kay siya man ang Ginoo nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertod sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, o nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diya sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan na usab sa akong mga kaubang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong presider kang Reverendo Padre Alberto Cabag Jr., ang HRD coordinator sa Academia de San Jose, Mandaue. Daghang salamat usab sa atong choir nga gawas nung biboluntaryo sa ilang serbisyo sa pagduyog uban ning santos nga misa, ang Servant of Jesus Choir. Ato usab nga pasalamat sa atong mga lektor, ang Team San Vicente. Kay gikan ni sila sa among parokya dinhi sa San Vicente Ferrer sa Sambag 1 ug 2. Ingon man daghang salamat sa makanunayon nga suporta sa among TV Mass sponsors, benefactors, GCash donors. Sa uban pa nga nagtabang og misuporta kanamo sa lain-lain nga paagi, ingon man salamat usab sa among mga anonymous donors. Kung kinsa galing katong buot nga mo tabang, mo hatag sa ilang panahon o higayon, ingon man sa gamay nga katigayunan or blessings para mapadayon nato kining misa sa telebisyon, ana ang among account name, account number, o ang atong GCash number. Daghan kaayong salamat. Ang Dios nga labaw pang manggihatagon, maghatag kaninyo sa grasya nga inyong gikinahanglan. Daghang kaayong salamat og happy month of October. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalang misa dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.
our Father, who wills that all men be saved and come to the knowledge of your truth, we beg you to send laborers into your harvest and grant them grace to speak your word with all boldness, so that your word may spread and be glorified, and all nations may know you, the only God, and in him whom you have sent, Jesus Christ, your Son, our Lord. Amen. Maker of this heart of mine, you know me very well. You understand my deepest part more than I know myself. So when I face the darkness, when I need to find my way, I trust in you, Shepherd of my heart. Keeper of this heart of mine, your patience has no end. You've blown me back into your arms, time and time again. So if I start to wonder, like a lamb that's gone astray, I'll trust in you, Shepherd of my heart. You're the beacon of my nights, you're the sunlight of my days. I can rest within your arms, I can know your loving ways. So let the cold winds blow, and let the storms rage all around, I'll trust in you, Shepherd of my heart. Giver of this life in me, you're what I'm looking for all my deepest gratitude, you love me even more. So as I walk through valleys, listening for the Master's call, I trust in you, Shepherd of my heart. You're the beacon of my nights, you're the sunlight of my days. I can rest within your arms, I can know your loving ways. So as I walk through valleys, listening for my Master's call, I'll trust in you, Shepherd of my heart. I'll trust in you, Shepherd of my heart. O Holy Spirit, Spirit of wisdom and divine love, impart your knowledge, understanding, and counsel to the youth, that they may know the vocation wherein they can best serve God. Give them courage and strength to follow God's holy will. Guide their uncertain steps. Strengthen their resolutions. Shield their chastity. Fashion their minds. Conquer their hearts. And lead them to the vineyards where they will labor in God's holy service. O Jesus, eternal shepherd of our souls, send good laborers
into your harvests. Amen. We, the Daughters of St. Paul, are missionary sisters dedicated to proclaiming the gospel through the communications media. We are present in all the continents of the world, uniting our efforts in mind, will, and heart in synodality with the Church through the Pauline Media Centers, radio and internet channels, and Pauline's Institute of Communication in Asia. Connect with us at www.paulines.ph or email at vocfsp@paulines.ph or FB Paulines Vocation PH.